So yan guys, ready na ang atong hapunan. Pagkalami sa atong sudan guys. Oh. Hello guys, may hapon. May hapon. Manguan ta guys, manguha ta og talbos ng kamuti. Kay magginataan ta karon. Wa pa na naugadan akong ano. Na nabilin nga nilabhan. Nagdadali ko pag pamuklas kay nagalindahaw. O manggani ni dayon ang uwan. So, manguha tag talbos ng kamote kay magginataan tayo. Pero naigrasya nga ni abot. Naigrasya nga akong nakita guys. Gikan sa kinaiyahan. Agoy na unsa man akong kuan. Hala, kuan na siya kanang unsa ni? Kanang kuan na. Siya nga nani eh. Nalaya na. Uhong. Kasa lami sa uhong. Rito rin ni Mimi labi nagsugbaon. Yahi siya. Wow. Dili na ko di sagol sa akong gulay nga ginataan kasi alan di mo kaon dani. Ako na siyang sugbahon. Yahi man siya guys. Dili mo kaon si alan nani guys. Kusog siya mangita dani. Pero dili mo kaon. Mot ng tawhanan na nga tamili man. Si Mimi, daw ako mukaon mo ko ani, si Riluna. Labi nag sugbahon niya. Pangandig suka Paborito. Nga tong kuan, talbos ng kamuti kay nagkatay naman. So, pwede na ninatong gulayan. Nanara ka sa yun. Pero kanya akong uhong, di ko na isago sa gulay kay di man to kaon ng isa. Di mo kaon si Alan og nay uhong. Di siya mo kaon na ng uhong, di siya mo kaog ligbos. Mut na siya nganong di na siya mo kaon og mga ingana. Pero ako ganahan ko ana. Lamian ko ana. Ganahan ra magikuda ng agpakakita bitaw kog daghan. Di magtanaw sa ta dinhi sa atong bulanghoyan ilalom. Basin di og naa. May paday ganina ko sa buntag laganhidani. Presko pantat to, wa pa nalaya. Kung kinalaya na siya. Hawan ang akong ilalom sa bulanghoyan guys. Uy, napagidi. Ay, hala, dagan kaayo. Hala ka, dagan kisanan. Jesus, pagkadaghan. Iubak ko. Nitukar akong ubo gabi eh. Kaya nang labahan ako gahapon. Manang ihubak ko. Dagan kaayo. Sus, ganinong taning buntag bay. Tulog kabuk guys. Pagkalami. Wow. Nagaganahan kay si Mimi ani. Lami masadi siya unan guys. Adubuhon. Lami kay ni siya. Sus, grasya bagi kayo eh. Siya nga ginambuntag. Wako nakaanhinani bay. Hawa na mong ilalom sa buling. Yan, ngunang ganahan sila direktor. Kay hawa ng ilalom. Mangita pa tabasin din na pa. Mangisi itos Mimi karon. Kadaghan sa grasya. Pagkalami. Mag-anhi pa ta guys. Basta nila pa sa ubos. Biskay mga tagtalbos. Mga na ta sa tag-uhong. Kaya man naman lang sad ni, diba? Kalami na dali nga sudan. Di na ni magpaliton. Di, mananaw ta. Murag. Ganinang tagbuntag ni bay. Lami ikin na siya ganinang buntag. Saan nga, wala man ko nakanhindan ni ganinang buntag. Sila ni Kukoy, dinhi sila agpanguhong. So, kaso kay naglarga naman sila sa Cagayan na nagtrabaho naman. Na manang sila nakasugok dani. Dagan kita uhong. Ako ning ipapili na ko si Mimi kung saan ni siya. Pulami niya po ni siya adubuhon guys. Ya, suka.
Limonsito da yun ah. Basta kay lami kayo ang kaon sa kuan. Lipay kay ko nakakita. Kusog magud kay ulan kagahapon. Nilugong siya pero kadyutra laka. Namlidan ako nabili ng kutsilyo. Dadamay ko kutsilyo na. Pag nakita na ko sa uhong nabiyaan ng kutsilyo. Diba? Nakaunaw naman ko nga magulay ko, magginataan. Nagkuan. Mo'y nitibaw ang uhong. So, nag-anatin ko sila lang ko yan. Yamog. Yamog naman dadto guys. So. Nag-ulan mong good. Nag-alindahaw. Nang nagyamog ang balanghoy. Kani makaon. Hapit na makaon na. Ingon si mama, pag mamulak, makaon na. So, hapit na siya makaon guys. Manghuwa na tagtalbos kay murag napokus na to ang uhong. Napokus na tong uhong pagkuan. So, nakita ko upat ka buok. Sudan na. Pero mo kilam yung tani siya isagol sa ginataan. Pero kaso lang kay si Alan, di mo kaon. Ay 5 di ay kay 2 man dani una ko nakita. Kaso si Alan di mo kaon na. Kami rin mo kaon. Di ba siya mo kaon uhong? Kusog siya mangitag uhong pero di siya mo kaon. Mato pa tayo sa unahan guys. Basta hindi napa. Nanganad si Utek. Gusto pa ni Utek makita og daghan. Basta hindi ay makakita tagdaghan, di ba? Tapos ganyan din, tapos buntag ko nangita. Madiyan tatugay nas buntag, di ay. Hawan man na rin dapita, guys. Wala na. Sa una lagi nga. Mga gagmay pa mi kay puntag sayo ah, labi nagmaguwan. To agi din misa. Kuan. Bulang huyan. Manguha din, mangita din sa uhong. Kasi iyan na din may kuan. Sudan. Makasudan na rin tag uhong. Nalata kong sibuyas nga tinano mo eh. Nalata kong sibuyas ah. Ako na maguling nakuaan. So, kaya nalata naman siya. Ato na lang siyang ibuton tanan. Dawa tong pulihan. Kaya itong iparakot. Diba? Ang ko rin tagtanlad. Nakatanlad ani. Di ako manghuwa guys. Ako ning udlutan kaya aron maghambog. Kaya mas may man siyang udlutan kaya maghambog siya. So, manguha na to guys. May ganit kaya wala siya lagi pang ulod. Napay tangkong dito. Magkapukog tangkong daw alagbati. So, nara guys. Daghan na siya. Then makuha din tagtanglad. Daghan man akong tanglad nga gitanom na. Duhar man na buhi. Duhar na buhi. Sa akong tanglad. Okay ra na siya. So kana. Ato ka na ilain pagdala. Ayan. Mga po tagtangkong. Ayan, namukbok akong tangkong gani guys. Ato ng udlotan. Namukbok siya. Tangkong daw, alugbati. Diba? Sod lang sudan ta guys. Di na to kailangan pa problema. Kung sa'y sudanan pa. Sold na sold. So
So, di ba? Pagkalami sa itong gulay. Pagkalami sa itong sudan. Kan akong alugbati. Ang akong gipang usok. Mga buhi. Aha. Ano siya kaya mga higda. Tambok ra ba kong alugbati guys. Oh. Ayan. Tambok siya. Tambok siya. Tambok. Ako maguling giyatanan na itong unang adlaw. Dahon na itong kuhaan guys. Kaya giudlutan ko naman siya. Ilang dahon. Ilang itong gulay karon. Kanya ito yung udlutan din. Di ato daga nag-alugbati kay alam niyo na gamay lang alugbati atong isagol. Diba? So nara guys, ang talbos ng kamuti. Kuha naman siya kanang hinagpata naman siya. Diretso na na. So tangkong muna itong ikuan sa itong ginataan guys. Daw sagulan na ito. Saging. Pinakadabis nga saging. Panitaw saging guys. Kuha tag dahon. Dami na ito utang sa naitubig. So, ito na yung panitan. Ganina ko ay udto gusto gagulay ani guys. Pero nag-abot akong kuan. Nag-abot akong katapol. Ako nagbukuan. Mas may karon kay may mga kuan, may mga bata, masialan, makahigop og sabaw, bisag dili kinabaw. Bitaw mo ta si Alan. Gana-gana yung kuan ni Alan sa sabaw. Hindi na siya yung nahilig na siya sabaw. Pag na isda, gusto niya magsabaw. Magprito kid. So, ato na siyang pikason. Kaya ato manggulayon. Abot nga ni mo na to. Dakan ako nakita, be. Aman. Oo. So, ato din siyang adlipon. Napanay. Unsa? Maro. Maro. Di mama. Wala, dito ko nakakita sa ilalom sa bulanghuyan. Daw tapad sa... Di ko daan gusto na ko dako. Pusus, pangita ang ka sa dako. Murag gihatag. Gusto kag dako. Sa gusto ka dako, kanang gusto gid nga planggana ka dako. Agoy, Ginoo ko. Dako pa sa ulo. Dako pa sa akong ulo. Simba ko ka, Mimi. Gusto na ni Mimi ang uho nga pareha ka dako sa akong ulo. Kani huwag gamututing. Parehas iring. Ato na siya kanon kanang adubuhon. Di ko kung gusto na ko sugbahon. Asog-bahon. Oh, sige. Nami kini sugbahon na. Ang nakakuha ko sa sinugbakay niya, no? Ang kabo-abo. Nami. Katong magkaong ko daw na sugma. Katong nag-call me ni tatay. Sugba pag naman ka-ayo. Hi guys. Hilantay ko. Nilantan ang akong kuan. Maldita. Akong maldita guys. Nilantan. Senyorita man ko. Ay, senyorita rin. Alam na si Pader. Daddy! Daddy! Daddy. Daddy! Kasi alam guys, nakauli na. Wala pa di ako nagkuan. Apa ko nakalungkot, pero okay lang nilungkot kidali kaysa kani. Kailangan pa rin mo nga prepare. Do. Kailangan pa siya nga magkagod pa kaglubi. Diba?
Reporter yun is Mimi. Sip-sip si Mimi siyang tatay. Sip-sip. Yun sa ka? Taw-tawgon. Subok ni daddy. Daddy. Tsaka. Di mo na imo daddy. Na pwede ilin. Wala tayo may overtime. Ito, katrats ng kaan marang. Ano ko nagkuhagkutaran kay humok lang ng saging ko. Hindi na siya kailangan nag-igutan ang kutaran. Nagtakot tatay sa marang di ka tagaan. I don't care. Whatever, basta. Naku, marang. Sip-sip si Mimi. Sip-sip. Ikaw sip-sip ang pagkamukha mo nga. Ay, pakalo. Kalumag-lumag storya. Nay, nay, si Georgie. Nay. Nay. Nay, Kuya Georgie. Di pa kasabot. Sorry. Away hinog na wow. Aman. Na wow ay hinog. Ate, ito yung ko. Para manong. Ayaw. Yay! Kauban pa ni sa itong saging nga natumba. Ha? Kaon sa Sanay? Tumba? Wala. Wala lagi. Yan naman, giningaw ka ni ate. Para sa ala nani, balo si ate. Maya-maya. Giningaw ka ni ate. Yan, may pakasaka di cover niya. Wow! Hindi na sa para sa imo, para akin yan. Sure ka? O, para sa akin. Cover na sakit na guys. Nakaka-over na kayo, guys. Sayang kayo. Meron ka na sa cover na. Wala ko yung mga kaunda na. Hapon na mag-iwa pa lagi si Riluna. Ano eh? Yung eskwela. Magbantok. Ha? Ako ba sa kanan ito? Ha? Sa kanan. Sento ilalula. Labas lang. So, si Riluna guys. Saan na? Kapit na ba size? Nagkabas sa iyo dyan? Nagkabas? Si. Dito? May isa ng motor dyan. Hindi lang. Arapit. Bakit hindi? LG. LG. Yung dyan na. Kasi ba LG, di mo manghod. Nag-motor dyan, pingon ini? Laman diha. Laman nakaabot sa siguro. Diha nakaabot. Yun sama namin. Ano, di ko pwede. Pait man. Anong pait? Dami. Wait na. Pait siya. Marang nga pait. Pait to nga kung kamot may pait. Marang guys. Bi, kubi. Pero, di, para sa iyo. Para sa akin na ito. Uber na. Lami. Siya may pakasaka. Ay, lami na yun. Hilong naman kayo. Ganoon.
ko na yun. Ko. Lami. Bait. Hindi ko na yan. Kata ka baboy, oh. Di ko. Kaang baboy yan eh. Allergy ko sa marang. Yatak baboy ba? Allergy na sa marang. Yatak ka baboy, hinog na. Ay, ito. Biray. Ada di ketek. Ito kagayan. Kagayan? Yang masap ba? Minggo. Ada sila ulit. Trabahom siya. Uy. Exam na mo ugma kinkin. Uban kinkin dito dah. Ano ba nagiging eh? Oh. Mana naguli ko? Basta muli to siya. Basi. Kada. Mana ketek? Dunia na. Ay. Ay. Anay. Udah dunia. Yung dunia ayap. Yung to ikaga. Yung to amigo. Naman si Lola. Pero pag ito, ay mungkoy ko basing na idarapan. O ganun may marites. Ako ito ngalan. Mag-ready na ta guys. Itong gata-gata guys. Gata-gata. Si Alan ang nagkaguda niya itong lubi. So ayan guys, ang tuno. So kana lasyaw na. So ako na ready ang kon dito kalha. So ayan guys, ready na ang atong hapunan. Pagkalami sa atong sudan guys. Oh. Di nagpisa ulo sito? Pisa tanawa ng uhong ni Mimi nga iyang gikauna pag anam. Pisa ulo? Muna lang na nabilin. Pisa to pero pili to. Ano? This is, O Lord, and this the gifts which we are about to receive from the bounty to Christ, O Lord. Pangaw na ta guys. Pinauntong tinista na yun. Sabi rin ang wistan. Pinauntong na wala nakita si nanay. Huwag ibig si Mimi. Anam man nagkaon. Lami mo ko. Muning resulta sa iyang uhong. Parisan na asin. Kami. Ayan lang kami dagan. Gamay ra na mi. Pagreklamo mi. Crib street. Magdali ko ka na iswera pa ko karon. Sabi ko ugma. Nay. Hindi. Sa ugma. Ay. Linggo. Domingo ugma. Ha? Ulat. Ang lang Domingo. Saan sa Marcoles? Pwede. Sama sa Horbe. Di ka gig kapil sa Girl Scout. Ugma ibang Girl Scout. Ay, wala pa. Ano na sa? Nepa, ilabhan. Nanay, ilabhan nila ko ni Pam. Hindi si Alan ang uhong. Ay, tek, ilabhan nila ko ni Pam. May lang. Kami si Mang Kinamot. Tangkong na lang. Ha, wala kalitok. Wala na ako nadugmok ang kwan. Kuya. Boleh sini, boleh. Boleh sini. Ini ya. Abi niya nang ulit sa bintiyan. Kaya exam yung ma.
Lami ang saging ang kulayon, guys. Pagpali pag-gino na tapaan. Lugit sa pagpali sinagsato sa barkada. Yan ko di ay. Ay pareha mo. Huwag na mo. Oh. Wala na. Ang mga hungtog madaghan. Ano? Ang kaso. Napunta guys. Agad ako ilaban ni nanay. Hindi po sa outer niya. Sudah. Mama, mamay may klase. Breakout man. Takaw na dahil kamay kayo kanong kinuntarog. Sabawi na. Nahulog ako. Oh. Nahulog eh. Makaw na may tangkong basta adubuhon. Kaamda ko na eh. Takanta ka. Anong gulay ba? Sabaw. Masabaw ka kay malaki mo kanuno. Oo, sabaw. Ito yung sabawan. Ay Ginoo ko. Masakit ay mukil. Ako na magtandi. Sabawan. Masakit daw yung kill kong isabawan. Ayan. Duga-duga. Kailan mo yun. Duwangan? Na, Duwangan? hindi na. Maglasa pala po ito. Kok sini ko. Ba't nga sinabi dito? Hindi na usam. Ito. Para, mas tamang talang ko yung lantag lang. Talang sa parat. Huwag na kanon lang. Ani guys, igno sa lasa. Ganyan daw ta. Aon. Ano sa ba? Duwangan na tatay kanon. Ba't nga na ko na di asing gamay niya? Yung, Kulot mo sa na ah. napailas sa gana. Nami. Ako mamang eh. Yung, As naman. ay, natong, nagatong bird. Pag may ba, nag-over to ka. Na, naglaw kay Ninay. Itulaan din Ninay. Kaya nag-ata na rin sa Jollibee. Nay. Sabi nga niya katina niya kay kita mo sintok yan. Buntag. Ako na po. Ngayon ka? Ngayon ka na? Lang! Dali asin! Huwag lang ng hangin guys. Ayaw! Ano lang? May asin ay? Ayaw, mi. Nakayang kakambers ni Juan para makatuntog sa realis. 3-1 man daw. Nagwan mo din na dyan.
Nagong. Asurain na siya. Mangharap sa akin. Yan ni asin. Okay, asin lang. Tapos, Wala tubig. Umi. di ko. Ay, nanta. Oh. Ay, na, ako'y tubig. Hindi na miss mali. Nakikita miss ko ako sa mga nilang. Pagkaon na mi. Ano, atik, kasi miss ko ako sa nilang or ako. Ikaw. May. Yeah. Kaon na lagi. Puro ka lagi na kay gwapa man ka. Sila wigin sa baw may di ba malamian kami ah. Taan daw. Ito. Ada pala. Kami, may. Ay lagi kan. Isa. Ada isa. Kamu na ugma. Suwang nakandaw daw. Nalagyan ko sa hutan o anak kalang. Doon ano ta? Ang tama hutan. Diba jadi ay Mr. Naringgi. Mestra? Hmm. Gidinggi? Umit lang karon bang ko ba sa gabi? Kita ang tapos. Kuan gali. Kalang kuan siya sa BSP. Saan naman sa school? Mestra sa San Ah, Jose? kaya nag-post kay BSP Talisayan man. Mestra sa San Jose? Basin. Sa BSP Talisayan mo ito nag-post. Gusto kitang linggo. Tapos nilaskit ko na. Ito sa kuha na yung matagay pamitas Mr. Sa buka. Ha? Si Inong Kubra. Ito pag inakas kubra. Hindi ba nagawang Kubra? Sara. Kapag wala ako naman yun, nakita ka na kung nag-inura ako, bra. Kapit man. Ilat ulit. Medyo nga ito. Bawal mo na kubra labi naghago ka. Yeah. Hago lugar mo istra? Okay ra ang Kubra daw basta magawas ng singot. Naman mo kay di mo magawas ni man mo pilitan yan kuan. Na wala man ito nagawas pang sinot, eh. Singot mo ka. Katong na matay nga maestra sa Thailand, sunog. Ang pinhaluan. Ano nasunog man. Let's school ba? Hindi pa yung utan, diba? Naka. Gamay. Sabaw mi. Apil mga bata man namatay. Kasi ultimo utan. Gamay ray na nakaligtas. Ha? Sa horot na kuha ko ka naman. Kaya Mun, dula rin sa king gini nag-bless lagi. Hmm? Dula sila. kabalo High mo school nag... na kontra. Mi. King mag-bless. Kabalo mo nagdula Pinag-ipo. sa bus. Ano pa rin? Dani. Ano naman ba? Yes, high school na kontra. Kinda. Sa San Jose? Lang. Lang kinda na hindi sila bilis. Lachimir. Kasi napindi lang de. Apil mga laki sa kablakan. Mga elementary yung pandula kami dyan. High school na kontra. Kaya lagi. Abi na ako ba? Pagawas na mo kaya. Kaan? Wala. Agmay lagi kina mga player. Hindi na kontra. Kita mo na ako sa king ko ay lagi po din. Thinking na. Anak ni Kwan. Kawing. Ha? Kawing. Masakiton ba na? Alam mo kayo sa iya ikagawa. Titra. Kita ito. Ay kita mo itong sa ito. Amang mod to? Ang players? Kailangan sa kita. Varsity ka na ah. Okay guys. Guys, Huwag ako na may padlo. clear sa eskwelahan. Sabi tong sayo kaya talaga ato bitamin din na itong naglaan sa dito. Padulong to sila yung og. Dati tayo day. Apil mas iblis. Varsity mo nga iblis. Nahula ko yung uban nila. Pag iwas na pagkaon. Napalit ko na eh. Ilang lang. Madaghanan akong gulay guys. Wala na hurot. Wala na hurot ang saging. Pero ang mga dahon-dahon naubos. Man ako. Salamat. Thank you Lord. Di man daot ang kuno? Kung laban ninyo ah. Kana ah. Lata.
ang iring ni kaon ko duguhong. Kamulo kong sugba ganina, nalipat ko, gibira ang isa ka buok. Batak na elementary sa Ako kabulakan. man, ako man nagpirata to. Ikaw, sigunda ka sa iring. Lagi siguro natin Jin, ano kontra kay ate man na si Jin an mo kuan dia balibog priya sa ano say. Kuan pa man sila. Champion man sila dong district. Jubilim kay. Dia sila kinto tuloy pa siniray. Pagdadua ni. Tapos namin kumain. Tapos guys. na kong kumain guys, dami kayong utam. Yan ko ni ala no daghang sili pero hilaw. Lami siya. Lami ikaw basta ni halang. Tignan na ko tubig. Wala lang. Ano? Baka basa ka na hila. Hindi na pagkaon ko kabaso nga. Luba ko ko. Pikiran di atar. Panawala. Ang Luba lebih sa kulit sila. Sini kopi. Ay, Surat kita. huy, di na ako ni maabot. Ang gala sa palihog di. Gawa sa mga kasul.